Ako, gibawalan nako nga magbilar o mabilar o muinom tungod sa akong kahimtang, tungod sa akong sakit nga severe mental depression o bipolar. Pero dili ko kana mapugnan tungod kay nagantos ko sa grabe nga kasakit ug kagul-anan tungod sa akong problema nga miabot kanako nga wala nako damha nga di na ko kayang mahandol tungod sa akong limitasyon. Bisag gibawalan ko nga moinom o mabilar tungod sa akong problema, tungod sa akong sakit nga bipolar, dili ko kana makontrol tungod kay diktar kana sa akong utok. Dili ko kana makontrol ug di ko kaya i-control tungod kay akong utok na ang magdiktar kanako.